Kay magsugod man ta sa atong kuan sa ato ang Kwaresma ugma ang Miyerkules Badles. Kung putana ba so kano man dili mas specific yun og buwan nga ang pagsaulog do na may panahon nga mahimo mang Abril sa either sa Marso. Mora na akong pangutana ba so kanang duha. Salamat kayo, Brad Edwin, para gusto sa Minglanilla o naro siya sa parokya sa kining tuyan ng imong Sa Iniagan ba so sa Inayagan. Iniagan Paris. Sa Kupanis Minglanilla. Minglanilla. Kining Kwaresma, gibase ni sa Leviticus 23 ang gikanlan og Passover, paglabay sa anghel nga ang mga Israelitas nagpahid og dugo sa pultahan, dugo sa karnero, yan nilabay ng anghel. Kadtong way gipahid nga dugo, mga matay gyud ang kamagwangan. Nyawa man may informar ang mga Ehiptohanon, nga matay ilang kamagwangan, perting kinabaway, minatay, nagkalighot ang mga Israelitas paglabay. Nya kadto unang buwan sa mga Hudiyo. Ganda ng unang buwan sa mga Hudiyo og Nisan, ikibali sa atong Marso ug Abril. Kato nga sa Marso 15:30 ug Abril 1:15. 30 days gyapon. Unya, sa ulugon kini, kina Salmos 81, Salmos 81, 3 kantos 4. Huwag tayo hupon ng trumpita aron sa ulugon kini sa bagong bulan. The first man, mo nang Abib kanya tuon Nisan, mo nang ikibali sa atong Marso ug Abril. Unya, takdol ang buwan sa ilang paggikan niya to. Mo nang atong kining Miyerkules sa Badles nga mo'y sinugdanan sa Kwaresma, mangita ang simbahan sa duha ka buwan, January o February. Tanaw ng iyang mga all Miyerkules sa duha ka buwan. Ipo na ang ika-40 ka adlaw. Domingo gaya na niya takdol, adto gyud ipakanaog ang Domingos pagkamanhaw. Yatras gamay Sabado Santo, yatras gamay Biyernes Santo. Ana diya, mo nang dili magkaparehas. Kay atol man, ipangitaon man ang takdol. Niya ika-40 ka buwan gikan sa ka-40 ka adlaw gikan sa Miyerkules Badles. Gikan ugma Miyerkules sa Badles. Tanawa ang kalendaryo ay lagi apil ihap ang mga Domingo sa bulan. Ipana, niya ika-40 ka adlaw may buong ka. That must be Sunday. O niya tanawa ang kalendaryo kay na may mga kalendaryo muhatag timaan sa buwan, takdol na lingin ang buwan. Mo nang dili magka-fix ang Pasko sa Kabanhaw tungod kay iagad sa takdol ang buwan gikan sa Miyerkules sa Badles ika-40 ka adlaw nga ika-40 ka adlaw Sunday na mo nang Paschal o Day of Resurrection, Celebration of Christ. Mo na itong tubag sa pangutana ni Brad Edwin Paragoso.